Mao ba mo nga ano nagyoy makadawat sa reward money nga giingon sa gobyerno mga higala sa katong nakatudlo sa gikahimutangan ni Pastor Quiboloy? Kay ingon ba yan ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo nga dunay nahatagan nga usa sa mga impormante hatagan na og reward money mga higala sa katong nakahatag og asa gyud daw si Pastor Quiboloy. Gani mga kasama kagahapon una pa man tong impormasyon nga dunay nahatag no nga kining reward money sa usa sa mga impormante. Unang giingon ni Police Colonel Fajardo nga gisudyhan daw karon sa Department of the Interior and Local Government to paghatag sa 14 million pesos nga reward money. 10 million pesos alang kang Pastor Quiboloy o katong tag usa ka milyon sa kining lain pang mga akusado ba no nga ingon nila kung naay makahatag impormasyon ni ana hatagan pod og reward money. Aron ato mga kasama masabtan pa ato paminawan mga higala ang tipik sa mamahayag ni Police Colonel Jean Fajardo, ang spokesperson sa PNP atol sa gipahigayon nilang press briefing. Pinag-aaralan po yan, ma'am. Pinag-usapan na po yan kahapon ni SILG, ni Chief PNP at ni General Torre kasi yung ating mga informante which we really cannot reveal kung sino po sila at ilang po sila because manganganib po yung kanilang buhay. So pag-uusapan pa po yan kung sino-sino po yung entitled po sa reward. But definitely, ito pong reward na 10 million para kay Pastor Quiboloy at tig 1 million para po dun sa apat ay ibibigay po yan sa mga informante. Pero hindi na po pwedeng ilabas po yan for obvious reason na yung security po nila are at stake po. Pinag-aaralan po yan, ma'am. Pinag-usapan na po yan kahapon ni SILG, ni Chief PNP at ni General Torre kasi yung ating... Straight to the point. Bago ito mga kasamang tipik sa pamahayag ni Police Colonel Jean Fajardo, ang spokesperson sa PNP. Ang pangutana karon mga kasama kay daghan may mga netizen nga nagkomento diha sa ato ang post bahin adtong update sa reward money. Ningon sila nga, di man na tinuod. Anak pa si Divine Gonzales, tuwa na sa maayong mga kamot ng reward money. Palupok ka na nila nga naay informant. Para mutuo ang publiko nga doon nagyoy informant nga nitabang sa kapulisan sa pagpangita kang Pastor Quiboloy. Dinhi po sa pika sa PNP mga kasama, ilahang gisaysay una di ba nga kay numduman dunay mga kanhi nga miyembro sa KOJC ang mitabang sa ilaha og nahimong witness mga kasama sa mga giakusa nga kaso batok kang Pastor Quiboloy. Kay numduman pod mga kasama nga dunay usa ka kanhi miyembro sa KOJC nga nakasulod po dito sa compound atol sa operasyon sa kapulisan natong kasagsagan mga higala sa ilahang ingon pa nila nagpuyo na daw pulis dito sulod sa compound mga kasama di ba kay numduman nga dunay gipasuot og uniform sa pulis nya usaad to mga kasama nahimo daytong witness kontra sa kaso ni Pastor Quiboloy. Moto niingon sila nga naa daw sila yung mga informante nga nitabang sila aron mapakita na gyud daw si Pastor Quiboloy. Pero ingon pa ni Jonathan Abadia, PNP jud dapat magdawat. Napulaw sila para mugawas si Pastor. Ingon pa ni Joshua Kyle, mutuo daw siya nga naagyo day nakadawat sa pabuya. Naara na sa sulod sa KOJC kay dili mo lusob ang mga pulis kung wala sila info sa sulod sa KOJC.